32 anyos nga construction worker patay sa natubong pagpangdunggab ni atong Domingos Muntag sa barangay Punta Inganyo, Lapu-Lapu City. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, walay karaang panagbingkil ang biktima o ang 39 anyos nga usab ka construction worker. Naagian lang kini sa suspek o gidunggab. Kikirahong naghambin usab og suliran sa pangisip ang suspek. Kinsa base sa monitoring sa kapulisan, usa sa mga drug users sa barangay Basak. Nasikop ra usab dayon ang suspek apan kay napakyas ang mga kabanay sa biktima. Pagduso og formal complaint batok sa suspitsado, gibuhian na kini sa kapulisan. Human milaps ang 36 oras nga reglamentary period. Hinoon, matod ni Torres, mamahimo paghapong mapasaka ang kasong murder batok sa suspek ubos sa regular filing. Apan ang suspek subling nasikop na usab sa Lapu-Lapu City Police. Human nakit-an gahapong adlaw nga naglakaw-lakaw ug may dalang armas nga way lisensya. Sa pagkutlo nining balita, wa pa makuhai og habig. Kay niadtong higayuna gidapa kini sa ospital aron mapaubos sa medical examination sa wa pa kini gibalhog sa custodial facility sa Lapu-Lapu City Police Office. Mana yang giatubang karon, detain siya. Then to follow na lang ning kasong murder o mo-file na formal complaint ang tagtungod manang ma-file na ning kasong murder.